Iya. Anak good morning daw. Kaya, ito ang mga ikisan. Kuan lang ang una. Ini siya ng mami. Wala na ako. Ini sila magpaya. Good morning, ma'am. Napalo. Tubag. Ay, pag-ini mo tubag. Ay, wala lang ako sila. Sa una lang. Wala na ako sila sa una. Kuan man ka nang magpakuan man ni dito asa kuan is na kuan sa sakinan magpaabang ay wasingan pati nila lay good kuan good sila magputapulan o silang kipaya morning mama para ay ngon mama good morning, Mama Paro. Pagtuon. Morning, Ma'am. Pagtuon taro nga ing na good morning, Ma'am Navarro. Taro ba? Ang gad ka kusog sa ulang. Paro. Good morning, Ma'am Navarro. Good morning, Ma'am Navarro. Good morning. Sit. Ang Tagalog ni kami. Pagdula sa Pinunao. Ano? Kanda yun. Miss. Kamis. Good morning, Ma'am Navarro. Good morning, Letter A. Nanay. Nanay. Lata. Iba. Grasa. Gaya. Ikis. Dayo. Kaha. Balo. Aya. Oh my God! Pagdula! Utangga na dili, oh. Sama ni. Buhok. Times. Sila ka na. Guba na. Kanina. Papel. A, I, O, O, babibi. A, A, I, I, O, O,
Dadi-di-du-du. Nana, good. Palakpakan mo yung bata. Palakpakan. Lakpak. Palakpakan. Kandeng. Kana. Abakada igaha. Kanan. Babi-bi-bu-bu-bu-bu-bu. La. La. Di. Li. Dudu. Lu-lu-lu. Li. Very good. La. Di. Li. Li. Lu. Lu. Dadi-di-du-du. Kau-di-du-du. Dadi-di-du-du. Mami-di-di. Kisah ko ba? Ani, dadi-di-du-du. Mami-di-di-du. Di-di-du-du. Kani, Ano ba na, ma'am? wala. Kay magkuhan lang ta din hiya. Basta ko nakirang tubig guys. Pa-viral sa takaron. Balikon ra nako baktas. Kaya mag-voice over ako. So, inanaon sa siya. Kani, kuan niya rin. Idool ba diri, idool? Mana? Mana? Walay tubig. Bale, ang sounds ani dito na sa pagkanta ni mo. Silawi ato ang Ano? Babi mami oh. Lami. Nami siya. Yeah. Banana Dries. Bot nga na kadara. Lami. Patilaw ako sa mga bata. Silawi. Dayo. Para lagi ako ng french fries. Nagdula dahil siya upuan. O, tilawi sa ni. O, dali ang french fries. O, dali. Kaya hapit na maurot. Ako na ni Ray, oy. Tilawi ko lang. Sige, kuha.
Lami dili. Yummy? Wash hands sa dito dali kay para magkaon ka. Kuyawan sa imo oy. Lami dai. Panghinglo dai, panghinglo. Ikaw manghinglo sa balay. Ano? Sama na oy. Matanawa ko mabesi. Legit siya guys, crispy kaayo. Kami siya. Hmm? Tama mo ah. Thank you guys for watching.